Sa mga gustong mag no rice diet, so kani nga recipe o kani nga salad is perfect ni para sa inyo ha. Ug tulo ra sad ka ingredients ang atong magamit ani nga salad karon guys. Munang pwede na ninyo i-try nga recipe ug lami sad kay ni siya ug dali ra sad kini siya buhaton. Ug anyway guys, gusto lang ko magpasalamat sa inyong tanan sa mga ni-follow ug mga ni-like ug ni-share sa akong video. Kay lagi karon is 14k followers na ta. Munang daghang kay salamat sa pag-support ninyo sa ko ang mga video or sa ko ang mga content. Ug lang day na ninyo ug maayo ang inyong pipino guys, kay lagi for today's video is dili nato pianitan ang ato ang pipino. Muna kailangan nakahugas siya ug maayo. Dayon sa pag-slice akong pipino guys, is ako lang siyang gi-slice ug nipis. Pero depende ra sa inyo guys kung asa mo prepare sa inyong pag-slice sa inyong pipino. Pero ako pag-slice ako sa akong pipino is pina-circle ra siya, dayon pinanigpis lang siya nga style. Kay mas nindot ug mas prepare na ko ngin ana nga klase nga pagka-style sa pag-slice. Ug ang ikaduha na to nga ingredients guys is nag-add lang ko ang nag-parsley nga powder. So napalit na ko na siya 50 pesos ang isa ka putos ana. Ug nag-add na sad kog isa ka mayonnaise ana nga pouch. Dayon i-mix lang nato nagmaayo guys para mag-combine or ma-mix ang ato ang pipino ug ang ato ang mayonnaise. Kay lami man good basta ang pipino ug ang mayonnaise is ma-mix jud nimo sila og tarong. Pagkahuman nimo og mix ana guys, so mo nang butangan na nato og parsley sa ibabaw. Kay ang parsley mo ay magdaglami sa atong salad for today's video. Depende ra sa inyo guys kung daghanon ninyo inyong parsley or gamay ra sa ninyo ibutang, so okay ra na. Depende ra na sa inyo ang panglasa kung unsaon niyo pagbutang inyong parsley. Pero ako kay gilamian man ko sa parsley, so mo nang ako siyang giubay-ubay og butang sa ako ang salad. Og anyway guys, isa ra day ka pipino ang akong gibuhat og salad karong kauna. Kay karon magong adlaw guys is kay isa ra ko mukaon, so kani akong pipino salad is ikaon ako ni siya is lunch. Kay sa buntag manggod ang akong gikaon ganina is nag-oats ra ko. Mo na nga pagka-lunch is nagsalad na ko. Dayon sa gabi zero na jud, wa na kay kaunon, so magtubig na lang ka. So yun na ang disiplina nako sa kong pag-diet mo nang ayaw mugtuo nga dili mo muniwang or dili mo ubos yung timbang kung dili mo musunod sa low carb ug sa low calories na mga pagkaon. Depende ra gyapon na nimo ug unsaon nimo pagdala ang imong diet. Diri na data mahuman guys ug maoras na akong i-share sa inyo for today's video. I'm Emerly and thank you for watching. Bye oy.